RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatay ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpahor ko. Lipay ako. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sulilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Edmond. Ginaingon, dili gid mayo nga buhion mo ang imong pamilya gikan sa pangwarta nga dinautan. Kay dili gid kini magbunga og kaayuhan. Kuyaw pa nga masunod sa mga anak ang binuang mo kun mudako na kini. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili ko mahimong mahikalimtan. Nunggu tatok. Nunggu ko. Aron ko mapriso. Muli ko maginapita. Kung makariko biya, safety na ko. Niyan ko sa sud sa kong balwarte. Saluyo sa Mumbai. Niyan ko, uman ko milayat sa koral. Kaluoy mga pulis. Wa, gitaon makadakop. Maya, no? Kaluoy mga pulis. Okay. Pusod na ko sa kwarto na muli siya ron. Malipay ito siya ron. Kung may bawa to siya nga, dako kurog na kawat. Pukaw na ko sa day siya ron. Day? Day Sharon. Day? Edman. Ano yan, Deka? Kumusta naman, ha? Kumusta naman di malakaw? Nagkakawat, nakagdako dong? Oo, Day, uy. Ako na kunin. Pila man na? Dako na? Kuwan, Day. Gihurot gina kong kuha ang tanong kwarta sa kahon, sa tindahan. Ya, akong gilungkab. Lagi, 20,000 kapin. Ay, salamat. Mawala kong daday. Salamat kayo dong. Kabuutan dyan sa kumpana nga kawatan, uy. Humot biya kayo ko dong. Bago kong ligo. Oo, siya Day. Nagdastira gani ko, oh. Oo, kita dito. Ako'y panty. Ako dito ang lipik-pik na galing. Ako ba? Lipik akong bao-bao. Ay, salamat taon. Kay imo na di nga. Ay, imo nang gikuhaan og tabo ng kaldero. Uy, para inig-abot nimo, kaon na lang ka diretso. Baby. Kaon ko, bi. Kaon? Saumon ko ni. Ay, patakag sa ako. Sangit mang ilong ko.
Loka na. Ang Edmond kawatan. Junior, anak! Nakaligo na, nak, ha? Sige na. Nakaligo na, ha? Kaya mag-shopping ta na. Doon na natin dagang kwarta ron. Suroy na sa ta syudad, ma. Nagganong tagkwartagot. Kay nakakwarta noon sa tatay. Oh, nakakwarta kay. Nakakawat man dong. Pero hinayan ang tingog di mo, hay, daya. Ito, gino. Nakakawat di, ay, ma. Lagi. Pero hinayan lagi ni mong tingog. O, sige na, ligo na. Sige, tay. Tay, diin ka nang awat, tay. Uy, tapa, nakita ko to. Panakaw mo. Kay ako, matugog balik ha. Murag naluya ko gabi eh. Ang. Nagpalabi ka man gud, uy. Nagpalabi ka man og kaon. Mo na naluya ka. Atog lang sa diha dong. Kay kami na lang si Junior ang mag-shopping. Sige. Kaluoy sa nimo, tay, no? Luya, di ka panghawat gabi, tay. Hagi lang, tay. Ampo ko sa ginoo, tay. Ngayon, dako na ko, tay. Katabang ko kawat mo, ha? Apil ko panghawat, tay. Dong, hinaya ta. Ay, pagsunod. Kusgo lang na ko, tay. Dong. Ayaw taon pagsunod ni tatay, dong. Eskwela lang tarong, dong. Sige, tay. Sige, dong. Eskwela ko panghawat, tay. Dili, uy, iskoy lang tarong. Tay. Mao ka na, Edmond. Hunong na ng imong pagpangawat, ha? Kana imong pangwartang dinautan. Kay dili gyud ka na mulungtad og dugay. Kay way dautan nga buhat nga dili mahatagan og katapusan. Busa undang na, ha? Undang na. Oo, tay. Bundang na niya ko, tay. Tumason na ko ning si Manaha, tay. Igusad nga, makapangawat ko kaduha. Bundang na dayon ko. Kuyaw na sa bitaron, tay. Kuyaw na kinang panahon kay Duterte na. Mayo, sige kaduhan lang, ha? Oo, kaduha. Kaduhan lang yun. Wag ka masayod, oy. Kung gipanidaan na karo sa mga pulis. Kaduhan lang yun, ha? Kaduha. Basig lang kita sa timing ni mo, do. Lagi, tay. Muundang na niya ko, tay. Muundang na ko. Munda na unya ka sa pagpangawat? Uday, uy. Undangon akong tatay. Sige dong. Kay mo undang naman ka. Ikaw good. Sige undang. Pero undang na unya ni mo pangawat. Undang na sa unyag torjak na. Wanay labot daw. Wanay labot. Kung gusto ka pang mudug, nako. Pangita og maayong trabaho, Edmond. Ha? Kasabot ka? Kanang manager jud mo'y apply, ha? Kanang dako jud kag sweldo. Unsa? Uy, manager ba uri? Wa mo ko'y grado taon. Ay. Karong gabi. Tuon ako itong tindahan nga akong gitimanaan nga lungkabon. Og last na lang nina akong pangawat. Mangita lang niya akong trabaho. Ay kuyaw na rin panahon na da. Duterte na. Prisong ganing senador. Ako pa kaha. Edmond! Si Junior! Uy! Si Yaron man ron. Gano'n magka... Mao na dong. Ginakop sa mga pulis si Junior kay nasakpan man nga nikat sa bahay
Pero, madaot ang mga pulis, ana. Minor de edad pas junior. Mao gani, patuon lagi ta karon, patuon ang magginikanan sa presinto sa pulis. Magkigsulti na to ang magkigsulti sa mga ginikanan ng mga pulis. Tana. Ato tas junior. Pero, ato na ko sa tatay. Pakuyugo na ko sa tatay. Sakpan ko, tay. Bago pa manggugkugod. Di parehanay mo nga may nakay ka mangawat. Mula kita nga. Iskwila ko nito, Loyos Ermita. Wala ko kukuha na. Kumao. Pastan. Ikaw mahal mga kawatan ka sa di ay. O diha lang kasunod di mo ang imong anak. Uy, di taong ko kawatan, uy. Dili, sir. Karon nga wa na lang mangita og langas ang gikawatan ni Junior. Ug wa na lang sad kuti-kutihas mga pulis. Pag binuutan na gyud Edmond. Ayaw nagpangawat. Ikaw magmangawat ka wa kay ayo. Di ka mahatag og barato nako. Uy. Busa hulong na. Hulong. Oo, lagi tayo. Muundang na ko. Dili na ko mangawat. Dili na. Uman madakping akong minor de edad nga anak nga nangawat. Ami undang po pangawat, oy. Kulbaan ako kay Duterte na. Mao guto mga kasama ang kaagi ni Edmond dinhining atong tulumanon. What's the style? Ikulbaan ng mangawat is style. Kining maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos sa direksyon ni 3D Adrocan, spinner Ariel Mancao, recording editor Randy Tayad, soundman Christian The Walkers Jano. Dari ka nato sa RMN Drum.